Wala na gyud ka na mao ba? Abi na kong tinuod na ka bata. Tinuod gani no, tanawa, naluya na siya. Na-stress na yung lipstick, namula na ang mata og kilay. Napay ilong, galis lang kay wa na'y kaon. Gusto ka makig-ila-ila niya pa? Ako ka pila-pila ng kabuang nimo, takloy. Ikaw ba, magbehave ka, dili ka magilak-hilak. Maminaw ka sa imong kuya. Kay para raman ni sa imuha, unyag maunsa ka. Wala na baya kay ginikanan no, unyag magsakit ka, magunsa ka, luoy kaayo ka. Kanya akong tambag sa imuha, para raman pud ni sa imong kaayuhan pod. Juyax, Uy pa, kita kasi mong manghod. Wala man. Kano day? Nawala na po dito sa balay. Wala po to'y kaon. Nagikapoy na ko ng bata boy. Sipat kayo. Sikat ang susunod na. Alangan po din na ito na sunod-sunuron. Kaya mapas mo na kargo mga na nato. Kasi pangita rito pa kay nagayo pa ko sa motor dito. Kamuka ginamataan ni oy. Mao na, anak og daghan. Buliyagon kayo. Bataa po oy. Nausam ni bataan. Gikus-kugus ani. Wala na kasi manghod. Ako ning duol. Oy. Pa? Kinsa man ang gikukus-kukus nimo? Akong bagong alaga. Alaga sa imong mata? Asa makagita na? Initaan raman ako ni pa. Uy, gani kaayo no, kay sige rag hilak. Kasig na ginikanan na ha? Mapreso jud ka na, takloy. Dili pa oy, luoy gani kayo no, naluoy ko. Maluoy sa imong mata? Wa ka maluoy sa imong kagalingon. Wa ka ni kay kaon-kaon. Nagkaon naman gud ko. Nagkaon? Basi pangitaan kas ginikanan ng bata ha? Ngayon mo nang gikukus-kukus? Dili pa oy, wala naman na ginikanan. Luoy ba ng bata? Kami gabi? Oy, nagani kayo pa no, sige rag hilak, nang hupong ng tiil oh. Nga, gipalitan na naman ang tambal. Palitan na, kay namula ng mata. Unsa pa daw ang tambal gipalit nimo ana? Kuan, gaba-gaba og tiwasin. Unya, makatindog ka na. Makatindog pa hinuon pa. Ang awa. Eh, naunsa na makatakloy? Naunsa pa? Wala na gyud ka na mao ba? Abi na kong tinuod na ka bata. Tinuod gani no, tanawa, naluya na siya. Na-stress na yung lipstick, namula na ang mata og kilay. Napay ilong, galis lang kay wa na'y kaon. Gusto ka makig-ila-ila niya pa? Ako ka pila-pila ng kabuang nimo, takloy. Baby, gusto nimo na mahimong papa? Eh, unsa naman ta ako, takloy oy? Papa, gusto daw ka niya mahimong amahan. Di ba, baby? Tanawa pa? Gusto? Paghilom, takloy. Usaman? Muuli ka og tiwasan ta kanimo kayabag nimo. Baby, gusto ka muli? Pa, di siya gusto muli. Di ay ha? Baby, sungay! Takloy! Tanawa pa, napiang namin.